Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Giapil nato kanunay dinhi sa misa ang pag-ampo sa kahusay, kalinaw sa tibuok kalibutan, mahunong unta ning mga gubat, kagubot, panag-away labi na sa atong mga leaders, labi na gid dinhi sa atong nasod, nga atong mga leaders dinhi sa atong gobyerno magkahiusa unta aron makab-ot ang tinuod nga kalambuan nining atong pait na kaing kahimtang ng mga Filipinos. Ang ato sang mga benefactors and donors nga naghatag nato kanunay sa suporta pinaagis pagpamalitan nitong mga slots aron matuman ang atong mga proyekto, hatagan unta sa Ginoo sa tanang grasya nga ilang ikinahanglan karon aron sila magmalinawon o magmalambuon sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nagandam ikaw o Dios og mga panabang nga sibo sa among kaalaot, itugot nga madawat unta namo uban sa kalipay ang imong panabang ug makita kini sa among santos nga kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Sayop ang daotang mga tao sa ilang pag-ingon sa ilang kaugalingon, ang atong kinabuhi hamubura o puno sa kasakit, o kung moabot na ang katapusan niini, wala kita'y kalingkawasan. Walay nahibaluan nga mibalik gikan sa kalibutan sa mga patay. Ang mga matarong nga mga tao walay kapuslanan, kundili mga samukan lamang, busa mangitag-itag higayon sa paglaglag kanila. Supak sila sa atong gibuhat, nagpasangil sila kanato nga kita nagsupak sa balaod ni Moises, ug naglapas sa mga pagtulunan sa atong mga katigulangan. Nangangkon sila nga nakaila kuno sila sa Dios, ug nagtawag sila sa ilang kaugalingon nga mga anak sa Ginoo. Dili kita makaagwanta sa pagtanaw sa mga tao nga sama kanila, ang ilang kinabuhi, sukwahi sa tibuok natong panghuna-huna. Lahi sila sa ubang mga tao, lain ang ilang mga paagi.
Naghuna-huna sila nga ang atong sukdanan sa pamatasan, hilabihan kadautan nga kinahanglan likayan ang tanan natong gibuhat. Nagpagarbo sila nga ang Dios mao ang ilang amahan, ug nagtuo sila nga human masulti o mabuhat ang tanan, ang mga matarong lamang mao'y malipay. Apan tanawon ta kung tinuod ba kana. Tanawon ta unsay matabo kung mamatay na sila. Kung ang mga matarong tinuod gayud nga mga anak sa Dios, ang Dios magluwas kanila sa ilang mga kaaway. Busa sulayan ta sila. Ato silang daog-daogon og sakiton, unya sutaon ta unsa ka malinawon o kamakaturunganon sila. Sutaon ta asa kutob ang ilang pag-agwanta. Silutan ta sila sa usa ka makauulaw nga kamatayon, sanglit nagingon man sila nga ang Dios mauray manalipod kanila. Ingon niini ang una-una sa daotang mga tao, apan sayop sila. Nabutaan sila sa ilang kaugalingong kadautan. Wala gayon sila mahibalo sa mga tinaguan sa Dios. Wala gayon sila maglaom sa mga ganti sa usa ka kinabuhi nga balaan o walay buling. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon o kasing-kasing. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon o kasing-kasing. Ang Ginoo nakikarong sa mga nagbuhat og dautan, aron mapapas ang ilang handumanan dinhi sa yuta. Sa pagtuwaw sa matarong nagpatalinghog kanila ang Ginoo. Sa tanan nilang mga kalisdanan, giluwas niya sila. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulong kasing-kasing. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon o kasing-kasing, ug luwason niya ang mga naguol. Daghan ang mga kagulanan sa matarong, apan luwason sila niining tanan sa Ginoo. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulong kasing-kasing. Bantayan niya ang tanan niyang mga bukog. Walay usa kanila nga mabali. Luwason sa Ginoo ang kinabuhi sa iyang mga sulugoon. Walay makasala kanila nga mudangop kaniya. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon o kasing-kasing. Ang
Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaw ikaw, O Ginoo. Human niini misuroy si Jesus sa Galilea. Dili siya buot musuroy sa Judea, kay ang kadagkuan sa mga Hudiyo didto nagtinguha man pagpatay kaniya. Niadtong higayuna hapit na ang pangilin sa mga payag. Sa nanglakaw na ang iyang mga igsuon ngadto sa pangilin, si Jesus miadto usab apan wala siya magpasaya-saya. Pipila sa mga tao sa Jerusalem miingon, dili ba mao kini siya ang ilang buot patyon? Tanawa, nagsulti siya atubangan sa kadaghanan, apan walay nagsultig bisan unsa batok kaniya. Tungod bakaha kay nasayod ang mga pangulo nga siya ang Mesiyas. Apan inigabot sa Mesiyas, walay masayod kung tagadiin siya. Apan kitang tanan nasayod tagadiin kining tawhana. Samtang nagtudlo si Jesus sulod sa templo, miingon siya sa kusog nga tingog, nakaila bagayod kamo kanako, og nasayod ba kamo kung tagadiin ako? Apan wala ako muanhi sa akong kaugalingong pagbuot. Ang nagpadala kanako matuod, wala kamo makaila kaniya, apan ako nakaila, kay gikan man ako kaniya, og siya man ang nagpadala kanako. Unya misulay sila sa pagdakop kaniya, apan walay nakahimo niini, kay wala pa man moabot ang iyang panahon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigo ikaw, O Kristo. Gihulagway sa atong unang pagbasa ang kinaiyas tao nga dautan ug ang kinaiyas sa mga taong buutan. Ang mga dautan, maglagot sila kung naay magbinuutan. Ilang dagmalan, ilang daog-daogon, o niya ila pagyong patyon. Kaya maglagot gid sila anang sultihan sila nga sayop ang ilang gibuhat. Kanisang mga tao nga buutan, magsigi sa nig-angkon nga sila anak sa Dios, kauban sa Dios, o niya musaway gid ni sila, mubadlong gid ni sila sa buhat nga dautan. Bisan pa man og mga matay sila. Gilingiyay mong tupad ing na di ka masuko og naay mubadlong nimo na kano na di ra ka maglagot og naay mubadlong. Sa ato karong mga leaders sa simbahan man or sa gobyerno, tan-aw ninyo gyud in general ba kita mga Filipinos in general, kaming mga leaders o kamong mga leaders sa inyong tan-aw, makadawat ra ba nga badlongon ang mga gitawag nato in quotation hiwi nga binuhatan? Ay, kana kay bawo mo. Kana bang ang atong kinaiya ba badlongon gani, mubaos gyud, mangita sag paagi nga daog-daogon, lisod-lisoron sa tika. Mao nay kinaiya sa mga dautan. Kana bang mubaos gyud, di gyud magpa ila nga daog siya, mangita gyud paaging makabaos. Mo nang subo kay tan-aw no ang atong form of government nato, democratic man kani, parliamentary, mo nang doon natay tulo ka equal offices sa atong gobyerno aron kuno na ay check and balance, na ay executive, na ay legislative, na ay judiciary. Karon nagkagubot sila in relation aning
aresto o pagpadang adto sa ICC ni former President Duterte ning react ang naa sa judiciary kay wa lagi kanang gitawag og due process of law, wa moagi sa atong korte nya, naa man na sa atong kuan gyud konstitusyon o sa atong justice system sa nasod, bisan gani sa international kuno nga justice o mas takibawan na kayo magtuon ana, naminaw raman taning ilang mga ning komentaryo diha, ilang masang gipang cite ang mga provisions nga respetuhan gyud ang justice system sa matag nasod. Gani si kana kunong presidente sa Prime Minister ba na sa Israel o Prime Minister o kanang presidente ba na sa Russia, naama sa na sila'y warrant of arrest gikan sa ICC pero wag na sila matandog ngano man tungod kay iagi mas due process sa ilang nasod nya, wa man mo cooperate ang justice system nila sa nasod, wa man mo dawat sa warrant of arrest nga gikan sa ICC, hangtod karon wa gid sila maaresto ana nya. Kita dinhi wa man ta mo dawat, wa jud ta mo dawat kay ngano man wa may korte nato dinis Pilipinas nga ming dawat o nya ming issue og warrant of arrest ngadto sa atong former President Rodrigo Duterte. Sa tinud-anay ang atong korte sa Pilipinas, ang judiciary, wa mo dawat ana. Ang ato sang legislative branch ni question ana, mo bitang gahiring na karon nya ang nangulo sa hearing sa legislative sa Senate si Senador Amy Marcos, ang igsuon ni Presidente Bongbong Marcos nga si Bongbong Marcos mausad ang head sa executive branch nya. Gi-question karon sa Senate, sa legislative branch, gi-question ang validity, ang legality sa kadtong pag-arrest o pagpadala ni President Duterte ngadto sa presuhan sa ICC dito sa The Hague, Netherlands. Og nanggawas diha karon sa hearing nga sa mata sa atong balaod sa konstitusyon doon nagyoy paglapas nya. Sa ikaduhang hearing nila gahapon ba to, tanawan niyo social media gahapon na sila ikaduhang hearing, wa na manunga ang tanan nga katong gipatawag sa executive department, wa na manunga nya. Matod pa sa ilang sa may tawagan ng Secretary General ba na sa executive o tigpamaba, niingon dito nga dili na patungahon ning claim sila o gitawag og sa tawagan na executive privilege nga dili pwedeng pugson ang usa ka executive leader nga nas executive branch nga motungaan ang hearing or ma-persecuted, na sila immunity ana. Kini ba ingon ani unsaon man pagka-check and balance kon mag-inananay na sila sa ilang gahom. Nabita sa Regi Vlog ang tinuod ba to, i-check lang na ninyo, pero nalingaw lang sad ko ba si President sana Netanyahu kanang sa Israel ni bisita kuno ngadto sa Hungary na may video niya. Ang Hungary member sa ICC niya, na ay pending warrant of arrest si Netanyahu niya, nisod ka sa nasod nga member sa ICC. Di sa ato pa parihaan ning giingon nila nga gi-arrest si President President Duterte tungod kay ang Interpol mo'y nihatag og red notice niya. Wara ba day kuno'y red notice matud pa sa hearing sa Senate. Nihatag og red notice kuno ang Interpol nganhis Pilipinas nga dakpan na ninyo, i-arrest na kay naa na siya crime against humanity. Nya kanisad si Netanyahu naa na siya notice gikan sa ICC, and for sure
giagi na sa Interpol. So sa ato pa ang mga members nga nasod anywhere sa kalibutan na ay hangyo nga kun muanha na dihang tawhana dakpa dayon ninyo. Unsa may gibuhat sa Hungary, gipasidunggan ra si Netanyahu dito. Wa gyud dakpa. Nganuan, moagi pa man sa ilang legal ilang korte nya ni-refuse man ang Hungary nga ilang i-implement ang maong arrest warrant. Ang ilabang korte ba ni-refuse. Ila masanang katungod. Di gyud kuno kapamugos ang ICC. Nakaron unsa may nigawas nga taho, ang spokesperson sa ICC gitug-an gid nila na kining pagpadaan ngadto ni President Duterte ngadto sa ICC, gitan-aw sa ICC nga valid nganuman kay bisag wa sila jurisdiction dinhi, bisag way korte nga ni-recommend, gisurrender man di ay sa atong government. Sa ila ditong side ba, ang tan-aw nila gisurrender nato ang atong citizen nga mao si President Duterte ngadto sa ICC nga korte. Ang ato yung gobyerno mismo mao'y ni surrender. O kinsa may nagpirma ni ana nga maong surrender, ang executive department gisurrender nya dawaton man na nila, di man na nila balibaran. So ang manubag karon ang ato gidi ay executive department mo nang gahiring sila. So iampo na to magkahusay ni silang tulo kay check and balance man na executive basig magpataka lag execute nilapas na di ay sa atong mga balaod unya ang legislative mo say muhusay kung naa may kuwa nga balaod mo nang ilang gihiring in aid of legislation aron dili na mautro ang maong hitabo mabutangan dayog balaod nya kanang maong balaod interpreto na ipatuma na pinaagi sa pag-interpret sa atong judiciary unya ang executive mag-agad sa interpretasyon sa judiciary aron ma-properly implemented ang legislated, promulgated nga balaod. Ingon ani kanindot ang atong sistema sa nasod. Pero giyatakan na gani na maong sistema sa pipila ka mga gamhanan kuno maguba ta. Mauna ang mga dautan. Muguba og balaod para sa public welfare. Unya masuko pagyod kun badlongon. Kusog kay sila moingon og fake news. Fake news. Gani gipang contempt na tong uban, gipang supinahan ng uban nga mga gitawag og mga fake news vloggers. Ana. Pero karon na gisigihag pangayo nga news nga niadto kunong March 11 na uli na ang First Lady dinhis Pilipinas alas 4 mating ito pasados kaadlawon niadtong March 11 hangtod karon ang gipangayo paghihapos mga netizens diha og inyong tan-aos vloggers nga mag live interview sa mga media conference mag live hangtod karon wa gid na mahatag kay naa say mga grupo nga nagsigig ingon wa lagi mauli nya na say moingon ang taga executive department nanalagi nanas Pilipinas ang kanila sa speakers ay wap alagi gi-approve ko na approve wa pa gid ni sila magkasinabot nganuman ambot lang mo na kita maminaw lang ta nauli na ba o wa pa pangbata ni tubag pa nauli na wa pa ambot lang atong huwaton og ang kuana na ang pruiba na live interview sa media nga patambungan dili lang sa kanang mga pro-administration nga media kung dili hangtod sad sa mga dili biased nga media kana bang way gidapigan aron klaro ang paghatag og informasyon kani gamay ra kay ni siya nga gamay o dako ba ni kay na-related man ni atong kamatayon sa usas atong mga Filipinos nga namatay dito sa US na sensationalize kay na dungan-dungan gid na pagka dakop sad pag-aresto ni President Duterte
katong namatay sa dito sa US o kani karong kontrobersiyaha na ay fake news na asay tinuod nga news. Karon si Kristo niingon, nakaila ba gyud mo nako? Dili ka na fake news ang inyong knowledge nako. Ang tinuod wa mo kaila sa nagpadala kanako. Mo nang inyo kong gidumtan. O kinsa may nagpadala ni Hesus aron kita luwason, matud pa niya, pinadala ako sa Amahan. Og ni ako aron pagtuman sa sugo sa akong Amahan, inyong Amahan, pero wa mo kaila kay di man mo mutuo nako, matud pa ni Hesus. Kita sang tanan mga igsoon, pulos ta mga makasasala tungod kay wa na ta katuman sa misyon nga gihatag nato sa atong langitnong Amahan, nailad ta siyawa. Muna ang atong buhaton mobalik ta sa pag-ila nga kita di aing tanan anak sa Dios. Gilingay mong tupad ing na kaybaw kang anak ka sa Dios. Ing na ko no. Na kaybaw ka. Galisod pa gani mo glingi, no? Niya karon first Friday maron sa Abril kuan ro nato debosyon sa Sacred Heart of Jesus. Kining atong kasing-kasing mao gid unta ang moila nga anak tas Ginoo. Aron ma-check nato ba nagbuhat pa bata sa buhat isip anak sa Dios? Nyagwa na ganita magbuhat, maghinulsol. Mo na gitawag og repentance. Mo na sa atong tubag sa Salmo niingon ta, ang Ginoo haduol sa mahinulsolon og kasing-kasing. Kitang tanan pulos ta sad-an. Pero ang Ginoo duol sa mahinulsolon og kasing-kasing. Ngano man kay ang mohinulsol sa iyang sala mo paduol manas Ginoo, pasabot mo subay sa pulong sa Ginoo. Pero ang mo insistir sa iyang sala, magpalayo nas Ginoo og lum-a na siyag atake siyawa. Mo nang naa na siya daghang kasakit, daghang mga sakit og kasakit hangtod gina siya mamatay. At tanawa kinsa may mas malipayon og naong. Kinsa man? Ang team Duterte o team Marcos? Ay lagtubag. Analyze lang matanaw-tanawa. Kinsa may malipayo nilag mga naong, kinsa may aligri nila kung magrally na ni sila, magnamaron ang kumpanya man sila. Kinsa may dunay nahatag na murag kadasig sa mga tao, nga ang tao mamakpak yung maayo, musinggit pag yun sa mga ngan, inana. Ang team Marcos o team Duterte? Hilom lang, hilom. Ayun, lagtubag. Analyze lang. Pasabot, kining mga tao nga mga kandidato nga kanabitang murag uga na kaistanan ang ilang relasyon sa mga tao nga bisag mo ingon pa sila pamakpak mo di gyud mo pakpak dayon kuha na ni-insister na sila sa ilang sala, dili na sila attractive sa kasing-kasing sa mga tao tungod kay ang ilang mismong kasing-kasing layo sa Ginoo. Ang Ginoo ra may makahatag og kalipay. Pero kini gani mga kandidato nga inig-adto pa lang nila mamakpak ng mga tao, nya mosinggit sa mga ngan nga gusto nila isinggit in support ni ining maong mga kandidato, kana magpasabot nga ilang kasing-kasing dunay kaduol. Di sa na sila ingong dili sad-an, mga sad-an sad na pero duol-duol sa Ginoo. Ngano man makakunik man kita sa atong kasing-kasing ngadto sa uban basta ang atong kasing-kasing na ay Ginoo. Ngano man kay ang kasing-kasing sa tao maunay balay sa Ginoo. Munang moingon ang Ginoo, hukman ta mo base sa inyong kasing-kasing. Gilas na lang lingi sa imong tupad ing na ay slot diha sa imong kasing-kasing. Ing na ay slot diha. Ana, hinaut unta mahigugma mo sa atong mga slots. Aron mo dali ra ning mahalin labi na gining atong kuan kaning atong para sa parokya. Sige, tagaan ta mo update bahala nag-abutan tag alas 9. Sa atong SBF dag para sa kumbinto ang atong halin as of yesterday niabot nag 54,335 ka slots, na apay 5,665 ka slots nga available tag 500 pesos per slot. Naani 16 slot challenge nga tag 8,000, nakadawat na sa tag 508 ka
16 slot challenge. Ang atong para sa atong Holy Week o sa atong Fiesta Celebration kining God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, ang atong halin iabot nag 15,856 na apay 54,144 slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya na ni 12 slot challenge nga tag 1,200, 559 na sad challenge atong nadawat. Nya katong itabang natong Father Arnel iyang parokya katong haligi para ni Mama Mary na apay nanatay halin nga 9,252, 2,748 na lang yod ang atong kuwang. Hotdan lang ninyog palit, tag 100 pesos rani. Nya naa ni 20 slot challenge nga tag 2,072 na sad ang atong nadawat. So pakpakan nato ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Kani namalit og slot ang kasing-kasing ani nila na ay Ginoo. Mahinulsolon ang ilang kasing-kasing. Ang ilang kadao, ilan ang gibuntog aron makapaambit sila ngan hinato sa simbahan ug maghatag sad ni kalipay sa simbahan ug sa mga tao nga makatagamtam niining atong gipang himo karon. So hinaut unta iampo nato ato mga leaders naa sa executive, naa sa legislative ug naa sa judiciary nga mga dagko gini sila mga inilan ning mga tao ato ning gibutaran kadaghanan nila. Hinaut unta mahinulsolon sad ug mapaubsanon ang ilang kasing-kasing aron makalipay sila sa atong katawhan. Manindog ta. Mga igsoon sa atong pagpanaw niining kinabuhia, mangayo kita sa Ginoo sa iyang panabang ug malaumon kitang moingon, Ginoo, liguna kami. Ginoo, liguna kami. Nga ang mga sakop sa simbahan maningkamot sa pagsangyaw sa maayong balita ni Jesus ngadto sa tibuok kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Nga pinaagi sa pagpalandong sa mga giantos ni Jesus didto sa krus, ang mga tao makabig ug mutuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Nga magmalinawon kitang magpuyo diha sa atong pamilya, diha sa atong kasilinganan ug diha sa atong parokya, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Nga ang mga masakiton ug ang mga kabos makasinati sa makaalim ug mahigugmaong presensya ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangamaw paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Nga ang mga matuohong mihalina makatagamtam sa kalinaw didto sa langitnong puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami. Makagagahom og langitnong amahan, dawata ang among mga pangamuyo, isip imong mga anak, kay amo kining gituboy dihas gugmag pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay gasago kanimo tungod sa imong
mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagay paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kasalanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom sa tanan, ang makaalim nga gahom niining sakripisyo, magpalingkawas unta kanamo sa sala ug magtabang kanamo sa pagduol kanimo uban sa putli ug mahinulsulon na kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw ang nagbuot sa labing maayong panahon sa kaluwasan alang kanamong imong mga anak aron pagpabalik sa kaputli sa among mga kasing-kasing. Ikaw naglig-on kanamo aron human malimpyo ang among kalag sa mga daotang tinguha diha sa among paggamit sa mga butang nga lumalabay, labi pa unta kaming mahiusa sa mga butang nga tunhay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi o ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako hangay ng kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. May sama ang gugma sa Diyos alang kanimo. Kinabuhing iulan, aron ka maluwas. Kalabasan, kadautan, sa tawong ipapas, pasay lugugman, ihatag sa Diyos. Dul kaniya kay mamati siya, ug salig sa iyang gugma. Kinabuhi tanawan ang Diyos mapatian, kanunay maghari siya. Ginaon, Ginoo, imong pamatingon. Magampo kita. Sama nga nausab kami gikan sa karaang kinabuhi ngadto sa bag-o, itugot Ginoo nga kami nga mibiya na sa daan nga kadautan, mabag-o usab sa kasanto sa kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kaputli sa kasing-kasing. Nya mahitabo ra ni kon sama nila ni Kristo ug sa mga santos ato gyung puy-an ang atong pagkaanak sa Ginoo. Magpuyo ug magsubay kita sa kamatuoran. So usas kamatuoran maong pag-ambitay sa atong mga grasya. Mo nang salamat sa namalit og slots. Padayon tagpamalit ha sa atong SBF DAG 500 pesos. Ang God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, para ni sa atong pista, paspasin ninyo palit, ug sa atong Holy Week, tag 100 pesos rani. Niya ang atong haligi para ni Mama Mary, 100 pesos pod. Niya ugma, magsugod na ang atong CLP or Christian Life Program sa Couples for Christ diha sa FLA, alas 8 sa gabi. So kadto mga couples nga interesado ani adto lang mo didto. Nya karong gabi Via Crucis nato o vigil sa Alliance of Two Hearts. Ang Via Crucis after sa 6 PM Mass, ang vigil alas 9 magsugod. Nya ang atong confirmation, ang deadline karong April 10 ang pag-register. Ang sa mass wedding, humana to, i-secure na lang inyong mga papilis. Niya, ang suportahi sad padayon ang atong YouTube channel, kaning Padre Siano Ubod. Tuna na ni 243,000 ka subscribers. Sige lang kitag view, like, share,
subscribe kay makatabang ta pagsabwag sa maing balita sa Ebanghelyo o labaw sa tanan makapahatag sa tag-income diri sa atong parokya para sa atong charitable expenses. Na din ang hangyo nato no sa Guadalupe, ako ra ba ning parokya na sila'y bayronon silang retablo, mag-dinner for a cause sila. Karong Mayo 10 adto sa IEC Convention Center. So pamalit mo mga tickets ani to ara dito sa parokyas Guadalupe. Mao ni ang ilang nasay mo concert dito, mga pari na sila. Hinautunta buhi pa na sila inigabot sa Mayo no. Mga sikat na nga mga pari nga mo hatag og mga entertaining nga mga kanta og reflection sad ato na silang suportahan para ni sa Our Lady of Guadalupe Parish bayronon nila sa retablo. Sige. Ang Ginoo manaa kaninyo Mana sa kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Diyos namo sa kaluoy, ikaw ang among Ama. Magbubuhat manunubos, o Ginoo sa nga tanan, Jesus